Nagkuha dahil ko sa kabayo mga kananay. Oh, sakyan ako. Kaya magkuha ko og bahog sa baboy. Bakilig tayo ng dalan. Oh, yan. Ano mong area. Sakay ko. Sakyan akong kabayo kay hindi makaya glukdo-lukdo. Hey! Napong mga pit na ko nga mga adog. Sigig sa oy-saoy. Kaya gustong mo uban. Gustong mo uban ako. Hoy! Sabi ka ba kilid? Ay, gunit lang yung pag-ayo ka sa lambungay, ane. Ako lang ni ipaikis-ikis ang purma kay timang ko ana. Bakiliras dalan. Saan ka pa ninyo? Kapoy ang kabayo og tungas mga kananay kay bakilid daw. Ay naunsa bandi na mahinon ka mo lakaw. Di kay tugoy kanya. Gusto siya mo dool atong duha ka kabayo ihaman tong anak. Ang inahan may akong gidala. Kay may dako nila. Yang mama. Warinda-rinda na akong kabayo mga kananay. Warinda-rinda. Kat-kat video, kat-kat. Uy, ginuko, manakit akong paa o binugong Kaya way, wakoy kuan, wakoy sakang. Wakoy rinda. Sus, mao ni kinabuhi sa bukid. Bye-bye. Thank you for watching.